Nanganap kita pinagi sa pabuhat, tukoy, disensya, alang sa pagkaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanaw at Ginoo. Karon nagkatigong kita aron pagtugod niining solemne sa pagsaulog tuyog sa tubo simbahan na naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulot nga madaugon sa iyang kaugalingong edad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanlugos nato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagpakamatay o pagkabanhaw. Hinduman ako ang iyang buhat sa pagpanugos, sunod nato siya sa uhing pagtuo. Kung matiyosa kita kaniya dinhi sa iyang mga pag-antos sa krus, walaon kita na makaambit sa iyang pagkabanhaw. Magampo kita. Ang ini banaan. Karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon kang Diyos ang manulugos adik. Magsulod punta kami kaniya pag-ayo. Pero sa adlaw ni Ana, ulangat kami sa kalipay sa pagtutunhay nga tunod talino.